Mayong udtonan man sa inyo dinha tanan o kumusta na kamuti dinha. Inautunta nga andam na mo sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo niini nga buntag. Sa miaging Domingo atong pangutana nga kung aduna na ba kita niini nga bag-o nga kasing-kasing. But ingnon nga duna ba tay handom o abilidad na nga musimba sa Ginoo pinagi sa espiritu o duna ba kitay handom nga atong himayaon ng Ginoo sa atong kinabuhi. Nini nga buntag atong padayonon na nga topiko ang pagbaton og bag-o nga kasing-kasing ug ang pagbag-o sa usa ka tawo. Unsaon ang usa ka tawo nga dunay bag-o na nga kasing-kasing unya mabag-o na sab siya nga pagkatao. Siguro inyo nang na sinati ang istorya ni Nicodemo. Ako lang basahon ang istorya ni Nicodemo, particularly diha sa versikulo 3, no? 1:3 versikulo 3 nga miingon mituwag si Kristo sa kay Nicodemo, diba nangutana siya nga saon man pagka ikaw ang gikan gyud ka sa Dios kay di mahimo ni mga butang akong nahibal-an o ako nakita kung di ikaw magtutulo nga gikan sa Dios. Ang iyang tan-aw kay Kristo, isa ka magtutudo, rabbi. Mao na ang pinulongon nga pagtawag sa usa ka Dios sa usa ka magtutudlo. Nya sa bersikulo 3 mingon si Kristo, mitubag si Jesus kaniya, sapagkat tinuod sultihan ko ikaw nga walay tawo nga maapil sa paghari sa Dios gawas kun matawo siya pag-usab. Mao ni sa English pa born again. Nangutana si Nicodemo, bersikulo 4 ni, unsaon man niya pagkatawo pag-usab kun tigulang na siya? Dili na siya mahimong musulod pagbalik sa tiyan sa iyang inahan aron mo pagkatawo pag-usab. Mitubag si Jesus, sapagkat tinuod sultihan ko ikaw nga walay tawo nga maapil sa paghari sa Dios kung dili siya matawo pinaagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Inundo mo nato nga si Nicodemo, Pariseo, batid siya o maalamon siya sa kasuguan ni Moises, kanang gitawag nga Pentateuch, ang 5 kag sinulat ni Moises, no? Genesis, Exodo, Levitico, Numero o Deuteronomy. Kini nga 5 ka libro mao ni ang gimaster gani nga ang matag usa ka Pariseo may balo sa mga gisulat ni Moises. Pero pag ingon ni Ginoong Jesucristo nga kinahanglan ka matawo pag-usab, wa siya kahangop. But ingnon mga higala nga ang butang nga espirituhanon dili gyud mahangpan bisan pa sa usa ka tawo nga maalamon sa Biblia lang kung wala ang paglihok sa balaan nga espiritu. Mo nang nangutana siya nga unsa man ang born again? Unsa man ako pagka-born again o pagkatawo pag-usab nga tigulang naman ko, musud ba ko sa akong inahan balik sa iya taguangkan aron ihimugso og utro. Physical ang iyang pagsabot ini. Pero ingon ni Kristo nga gawas kon ang tao mataw sa espiritu santo og sa tubig. No, i-explain ko ni kay daghan ang mga pagtudlo aning murag wa matukma. But ingnon nga kung giingon nga mataw sa espiritu, dili physical nga tao, pagkatao, spiritual birth. But ingnon kay kining pagkatao pag-usab ang kahulugan gyud ani nataw sa espiritu o nataw gikan sa kahitasan, born from above. So kini mugna kini o hinimuan kini sa balaan nga espiritu. Ug unsa man ang natawo sa tubig, bautismo ba na? Kay kasagaran akong nabatian o may mga pagtudlo nga gawas kung ikaw matawo sa espiritu o bautismuhan, dili gyud ka matawo pag-usab o dili ka matawo
born again. Murag dili kayo natukma sa pag tan-aw na to sa istorya kay kini si Nicodemo Pariseo. Sa ako nang giingon, batid siya sa mga kasuguan ni Moises. Unya ang kasuguan ni Moises dili lang to mga moral nga mga law, kundi may gitawag nato nga ceremonial law nga ilang pagahimuon sa templo. Kanang mga moral law, kanang Ten Commandments mo na gitawag nato nga moral law, no? Pero naay mga ilang mga rituales, mga himuon nila sa templo nga kung saan nila paghalad og karnero, saan nila paghalad og kanang mga grain offering. Daghan sila mga offering, daghan sila mga paghalad dito nya. Naay mga tulumanon nga limpyuhan nila ang mga gamit, limpyuhan nila ang mga tasa, mga basta gamiton sa paghalad, kinahanglan nga hugasan og tubig. Kana naghulagway nga ang balaan nga espiritu kaya na hulagway man, no? Dili nga tubig nga physical, kundi hulagway nga ang balaan ang espiritu pareha sa tubig nga ang kinabuhi sa tao maandam o makapahimuot sa Ginoo kay pareho sa templo di gyud pwede nga ang gamiton sa paghalad o mahimong instrumento nga mahimuot ang Ginoo kung dili limpyo. So kanang tubig din ha, simbolo kana sa ceremonial nga himuon nila sa templo sa paghugas sa mga gamit nga familiar kaayo si Nicodemo kay bilang usa ka Pariseo. Okay? So makita nato na sa libro sa Ezekiel, wala kitay panahon nga mo basa diha no sa Ezekiel nga ang usa ka pari kaniadto o Levitical nga pari gikan sa tribo ni Levi o ni Aaron, sila man na ang in charge sa paghalad sa templo bilang tribo nga sa mga pari. O kinahanglan nga gamiton nila ang mga gamit yun nga limpyo o pinaagi sa tubig. So spiritually speaking, maunay gihimo sa balang espiritu sa tao nga natawo pag-usab, dunay paglimpyo sama sa paglimpyo sa tubig nga ang atong kinabuhi mahimong kahamutan sa tubangan sa Ginoo. So ang atong pangutana ining buntag is kung naa na siya kay Kristo, unsa may tabo niya, unsa may mahitabo sa tao nga born again na tao pag-usab. Now, kung tan-aw na to ang sinulat ni Pablo sa ikaduhang Korinto 5:17, basahon ko, si bisan kinsa nga anaa kang Kristo bag-o na. Wala nang iyang daan nga pagkatao kay bag-o na siya. So sa panahon nga ang usa ka tawo mudawat kay Kristo Jesus nga iyang Ginoo ug manluluwas, ang pulong sa Ginoo nagatudlo nga nahimo siyang buhi sa espiritual. Patay siya sa una, actually patay siya sa una tungod sa pagpakasala. Basahon ko sa Episo 2:1 ha. Patay kamo kaniadto sa atubangan sa Dios tungod sa inyong mga kalapasan o kasalanan. So unsay kahimtangan sa katawo nga wala pa na tawo pag-usab? Patay siya spiritually. Buhi siya physically. Buhi nga physical, but ingnon nga dili siya patay physical kundi spiritual nga kamatayon. Hibalaan ninyo mga higala, adunay tulo ka sahi nga kamatayon nga padayag sa Biblia. Okay? Ang una mao nang physical nga kamatayon. Kung ang tao mamatay physical, nahimulag ang iyang kalag ug espiritu sa iyang lawas. Muna kung makakita kita og tao nga namatay physically, ang atong nakitaan diha sud sa lungon lawas lang na. Imo nang singgitan, imo nang laparuhon, imo nang bisan sa imong himuon sa tao nga patay nga lawas lang, di na namubalos. Kay nganuman wa na say kalagwa na sa espiritu, no? Ang murag kabahang na ba, no? Lawas na hinibiling. Okay? Pero naay giingon sa Ginoo nga
o sa Biblia nga spiritual death, kamatayon nga spiritual. Mauto na tabo ni Adan ug ni Eva sa dihang nagkasala sila sa garden. Giingon sa Ginoo sa iya nga, Adan, makakaon ka sa tanang bunga dinhi sa garden, pero ayaw gyud kauna ng bunga sa kahoy sa tunga sa garden. Kaya sa panahon nga kauno nimo na, mamatay ka. May kamatayon nga resulta. So, sa laktod nga istorya, nabalaan nato nga gikaon ni Eva, yang gihatag po ni Adan, unsa may netabo, namatay ba sila physically dayon? Na kirig ba sila o natumba o namatay sila? Wala. When in fact, nabuhi pa si Adan o daghan pa mga katuigan kung masayop, murag 800, 900 ka tuig pa siya nga nabuhi physically, usa pa siya namatay. Kanang ang pag-anaytabo adto, gipalaya sila sa paraiso na siparar, nahamulag ang tao ug ang Dios, mo ni gitawag nato nga spiritual death. Kung nahamulag ang espiritu sa tao ug sa Dios, nabugto tungod sa kasalanan. Pero buhi sa physically. Now, kung ang isa ka tawo nga patay spiritually, dili born again, dili makaila kay Kristo, dili makadawat ni Kristo nga Ginoo manluluwas, mamatay siya physically, ang iyang kalag pagahukman sa impyerno. Nagingon sa Hebrews 9:27 nga gitakda na nga ang tao mamatay makausa ug human niya na ang paghukom. Hukman siya sa linaw sa kalayo sa impyerno. So, ang atong gibasa sa Efeso 2:1 nga patay ang isa ka tawo gikan sa kasalanan o kalapasan, spiritual death ni. Pero kung basahon nato ang bersikulo 5, Efeso 2 bersikulo 5, bisan patay kita sa iyang atubangan tungod sa atong mga sala, gibuhi niya kita uban kang Kristo. Busa pinaagi sa grasya sa Dios na luwas kita. So gibuhi kita ni Kristo, patay nga gibuhi. Now, inunduman na to ha, nga ang pagka-Kristiyano, dili lang nga bagbag-o o bag-o o parehong bag-o uniforme ba? Nga, hubuon ni mong uniforme, kang mag-ilis kag uniforme, bag-o kog reliyon, balhin ini nga reliyon, di na mao. Ang pagbag-o gyud gikan gyud sa sulod. Bag-ohon gyud ang kasing-kasing, bag-o na nga tinuga. Mo ningon sa 2 Korintos 5:17 nga new creature, bag-o na tinuga, gikan sa sulod ang pagbag-o. Kay gibag-o na ang kasing-kasing. Sa unsang paagi ang pagbag-o? Now, basahan ko sa Tito 3:5 ug 6. Giluwas niya kita dili tungod sa atong maayong binuhatan, kundi tungod sa iyang kaluoy kanato. O gibuhat niya kini pinaagi sa Espiritu Santo nga naghugas kanato og naghatag og bag-o nga kinabuhi. Nabalik diri no, kung atong ibalik ang Juan kapitulo 3 bersikulo 15 na tao pag-usab pinaagi sa Espiritu Santo og paghugas sa tubig. Mao ni Tito 3:5 ug 6 nga pinaagi sa Espiritu Santo, gihugasan kita o gihatagan kita og bag-o nga kinabuhi. Madagayaong gihatag kanato sa Dios ang Espiritu Santo, pinaagi kang Hesukristo nga atong maluluwas. Now, mauni ang mahitabo sa usa ka tawo nga napag-o na gyud ang iyang kasing-kasing sa espiritu. Kolosas 3:9 ug 10 nagiingon sa dinhi, ayaw kamo pagbakak sa usag-usa tungod kay gihukas na nato ang atong daan ug dautan nga kinaiya. Ug karon nagsul-ob na kita sa bag-o nga kinaiya. Ug kini padayon nga ginabag-o kanunay sa Dios nga magbubuhat niini aron mahisama kita kaniya ug aron mailhan gayud nato siya. Kini ang katumanan sa gingon sa daan nga testamento nga gipanagna mahitungod sa bag-o nga covenant o bag-o nga testamento. Kaya naay daan nga testament, na bagong testament, old covenant, daan nga saad, ug na may bag-o nga saad. Katong bag-o nga saad, bag-o nga covenant, ito maingon ni Kristo nga kini ang akong lawas, di ba? Pag itong Last Supper, tipo niya yung magitutunaan niya, kuha sa tinapay o kupa sa bino. Nagrepresentar to,
sa iyang lawas ug dugo. Kay angan-angan dakpo na siya o mamatay na siya sa cross. Naghimo siya niini nga seremonya, tawag na to Last Supper. Ug iyang gipadayag dito unsa nang bag-o nga testamento, ingon niya nga kini mo nagrepresenta sa akong lawas nga gi kunis-kunis o gidurog ba, unya ang dugo represented sa bino. Kay ingon niya mao niyang bag-o nga covenant, no, bag-o ni nga akong saad sa inyo nga pinaagi sa akong sakripisyo, makaangkon kamo og bag-o, no, bag-o nga kinabuhi, bag-o nga kasing-kasing. Gituman na ni Kristo ang tanan, kay nga naman di ba nabalaan ninyo, bag-o lamang ta nakaagi sa Semana Santa, although kita kahimong seremonya tungod kay COVID-19. Di ba usa sa giingon dito sa cross nga natapos na, ikaunom na nga sa 7 ka palabras, ikaunom na, natapos na. Kana nga pinulungon, dili na pinulungon nga natapos na ko, na ko'y luoy ko kayo, dili ingon ana. Usa ka to singgit sa kadaugan, kay kanang natapos na, kuan na nga termino, accounting na nga termino, gamito na sa mga Griego nga termino kung natapos nagbayad ang utang. Kung anay utang. So, siguro, ang mga Hudiyo o mga Romano na tinga sa pagsinggit niya dito nga, tetelestai, mo na Griego, no? Tetelestai, natapos na. Nga naman nga, ingon man niya nga natapos na ang pagbayad sa utang nga, kung sa may utang, mauna nga, kita karon dili na kita hukman sa atong kasalanan, kung naa na ta kay Kristo. Roma 8:1 na wala na, dili na kondinahon, dili na pagahukman ng utro ang tanan nga naa kay Kristo. So mauna ang natabo sa usa ka tawo nga na born again o na tawo pag-usab na ay pagbag-o nga gikan sa sulod sa kasing-kasing. Ang gibag-o sa kaluwasan unsa man ang gitawag nga regeneration, unsa man ang pagbag-o, ang katumanan ani mao gyud ang kamatayon o pagkabanhaw ni Ginoong Kristo. Sa iyang pagkabanhaw, iyang gibuntog ang sala, ang kamatayon ug si Satanas. O iyang gipadala ang balaan nga espiritu aron magpuyo sa kasing-kasing sa tao. Kay ingon din sa 1 Corinto 3:16, ingon niya, wala ba ka mo kay balong nga ang inyong lawas na himong templo sa balaan nga espiritu. Giusab na ni Pablo usab sa 1 Corinto 6:19 ug 20. No? Nga ang inyong mga lawas na himong templo sa balaan nga espiritu, ug dili na kamo sa inyong kugalingon kay kamo gipalit na sa usa ka bili. Of course, ang bili ana mao ang dugo ni Ginoong Kristo. So mauna nga ang usa ka tawo nga nagdawat kay Ginoong Kristo, gipuy-an siya sa balaan nga espiritu. Ang balaan nga espiritu gitawag na siya nga one called alongside with us. Murabag suod kaayo nga magtatabang sa ato, gitawag siya sa Juan 14 nga helper. Pero dili nga helper nga sulugoon nga parehas atong paghangop karon sa helper nga sugo-sugoon lang nato, dili nguna na, kundi muayuda nga nato sa atong kaduyahon. Murag moagak ba? Musapnay nato moagak, kay kinanglan di man ta kay lakat ug maayo kung wa siya nga moagak nato sa spiritual nga pagsulti. So siya ang ato nga helper. Ug naa ni siya sa ato kasing-kasing kung ato nang gidawat si Ginoong Kristo sa atong Ginoo nga sa atong kasing-kasing nga Ginoo manluluwas. Mauna nga diha sa Old Testament giingon gyud din nga ang Exodo 36:27, Hebrews 9:14, kini nga mga bersikulo nagtudlo kanato nga
ang balaan nga espiritu mao'y nagsulat sa kasuguan sa Ginoo sa ato kasing-kasing ug sa atong pangunahuna. Now, kung kita lang pasagdan, di ba natun-an nato na sa miyang semana nga kung gusto sa Ginoo nato nga himuon nato ni nga sundon nato ang 10 commandments, tundo nato nga ang iyang kabubuton, di nato na masunod sa atong kaugalingon nga gahom o sa atong abilidad. Mao bitaw na nga siguro nakabati na mo ining panultihon or statement nga ang pagka-Kristiyano dili lisod. Okay? Dili lisod ang pagka-Kristiyano. Imposible. Imposible ang pagka-Kristiyano kay dili pwede kopyahon ang pagka-Kristiyano kay nga naman ang balaan nga espiritu lang yun ang magkakinabuhi o mutudlo ka nato unsaon nato pagkinabuhi kay siya lang atong gahom nga may kinabuhi nato ang pagka-Kristiyano. Kung wala tay balaan nga espiritu, di nato masunod, di ta makakinabuhi o pagka-Kristiyano. Halimbawa, sa nang eskwela pagkukulehiyo, sa kolehiyo, no? Kami lang tigkanta sa una og mga gospel song sa campus sa Visayas State College of Agriculture sa Leyte, sa Baybay. Kami lang yun na. Unya, ming abot ang panahon nga na may daghang mga kanta sa among kanta. Gani kay ang uban yung mga grupo-grupo, ilang gikanta po na among kanta. Unya, mingo po sila nga Bible study na po may. Nag-prayer meeting na po may. Ingo nga, maglibog na ni mga tao karon mga estudyante sa campus karon kung kinsa ba sila. Parihara man atong mga kanta, parihara man ang atong ginahimo. Ang akong punto mao ni nga pwede kopyahon ang mga ginahimo sa Kristiyano. Pwede kopyahon ang mga activities sa mga Kristiyano. Parihasa prayer meeting, Bible study, Bible sharing. Okay? Pwede kopyahon tanan. Pero ang di yun makopya sa uban o di yun na makopya sa bisag kinsa ang pagbag-o sa kasing-kasing sa tao. Okay? Ang pagbag-o sa kasing-kasing sa tao di na mahimo sa tao lang. Kaya nga naman, ang pagka-Kristiyano dili lang ang pagbag-o sa behavior, bag-o o pamatasan. Okay? Lain ang pamatasan, no, isang tudot sa itong mga anak nga, uy, pag tinarong sa eskwela na, pag-behave dito, arong dagko ka grado. Mati ni ma'am, kaya ron makapasar ka, arong dagko ka grado, matakdan ka og ribbon. Ang behavior, good behavior, wa may sayop anang good behavior. Kay ganahan ta sa tao nga maayong batasan, di ba? Gusto ta mamigo sa tao nga behave ba? Maayong batasan. Dili bala subas og batasan. Pero ang Kristyanismo dili ingon ana, dili ang pagka-Kristiyano nga magbag-o lang og pamatasan. Ang Kristyanismo is pagbag-o og kasing-kasing. New life. Kami mo ang tao nga magbag-o og batasan pero ang kasing-kasing mao lang gihapon. Kay ang tao nga nagbag-o og batasan, gusto na niya nga dunay maayong resulta sa iyang maayong pamatasan. No, ang bata nga nag-behave sa school, dako grado. Ang maayong ga-behave sa kumpanya, dako sweldo, ma-promote. Okay? Pero sa Ginoo, dili ingon ana, dili sa punto-punto mao ni nga ang pagka-Kristiyano sobra pa sa pamatasan kini kay bag-ohon yun ang kasing-kasing sa tao. Nga di yun na mahimo kung wala ang balaan nga espiritu. So, ang pagbag-o sa kasing-kasing, sumala ka na sa presensya sa balang espiritu nga niya na sa atong kasing-kasing. So, padayon kita, no? Nga, kung ang isa ka tawo luwas na o nakadawat ng Ginoong Jesucristo, I hope nga inyo na nang nahimo, ang pagdawat ng Ginoong Jesucristo sa iyong kasing-kasing, doon na gyud tinuuray nga pagbag-o nga nahitabo sa sulod sa iya kinabuhi sa iya kasing-kasing. Ang Ginoo nagahimo ni ining pagbag-o, spiritual transformation sa sulod niya
ug kini tungod kay ang balaan nga espiritu maoy ga dihon ba murag ga mold sa iyang kinabuhi nga ang iyang kinabuhi mahisama kay Ginoong Hesukristo. Mahisama, dili man nga mahisama nga si Kristo walay sala, Ginoo siya, dili ngay mahisama kita pareha sa nga mahimong Ginoo kani mahisama ang ato nga heartbeat, ang pinitik sa ato kasing-kasing, atong mga handom, ang atong gusto, ma-align ba sa kay Ginoong Hesukristo mo nay trabaho sa balaan nga espiritu, no? Basahon ko sa Episo 2:8 ug 9. Kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo, pinaagi sa inyong pagtuo kang Kristo, Hesukristo, kini gasa gikan sa Dios ug dili pinasikan sa inyong mga binuhatan, busa wala gayoy makapasigarbo. No? Diano kay no nga dili kita naluwas sa atong mayong binuhatan, tungod lang yun sa grasya sa Ginoo, kini gasa sa Dios. So ang kaluwasan nato dili nato mahimo sa mahimong maayo, kundi gasa kini sa Dios. Si Kristo gasa, di ba? So ato dawaton gyud ni sa ato kasing-kasing nga Ginoo, siyang nga Ginoo manluluwas, pinaagi sa pagtuo kay grasya. Ang grasya butang nga atong nadawat nga dili dapat kita makadawat. Ang dapat nato dawaton gikan sa Ginoo silot, pero gigrasyahan kita si Kristo namatay para sa mga makasasala. Kitang tanan makasasala. Muna nga kung kita mo dawat kaniya, matagaan kita kinabuhing walang katapusan, kaluwasan, grasya. So karon kung ang usa ka tawo nakadawat na sa grasya sa kaluwasan, mauni ang giingon sa bersikulo 10, Episo 2, bersikulo 10. Gibuhat kita sa Dios, tinugan na kita nga bag-o sa Dios, gibuhat kita sa Dios, ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi. Aron nahimo nato ang mayo nga mga buhat. Sukad pa kaniadto mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. Now, mao ni ang diferensya sa religion ug ang tinuod nga Kristohanon. Nahinduman ninyo sa una nato nitong ang Miyerkules ninyo kung ang religion himuon ko ni para magdangat ko sa Ginoo. Okay? Ako ning himuon, sundon ko na, kini nga tulumanon, sundon ko na, magpabautismo ko, matinumanon ko sa akong reliyon, himuon ko ng maayo, aron makadangat ko sa langit, makaluwas ko. Ang Kristyanismo, sukwahi, ang Ginoo na higugma ka nato nga mga sasa, gipada si Kristo Jesus. Okay? Roma 5:8 ingon pa nga gipadayag ang paghigugma sa Dios sa ato samtang makasasala kita, namatay si Kristo para kanatong tanan. Si Ginoong Hesukristo namatay dili sa mga maayong mga tawo kundi sa mga makasasala. Tungod kay ang initiative, ang unang tikang mao nang gihigugma ang Ginoo sa ato, gipadala si Kristo Jesus. Karon kung ato nadawat si Kristo Jesus, maghimo kita mayong buhat para himayaon nato siya, dili aron pagluwas, kundi ang atong gihimo nga mayong binuhatan para pagpasalamat nga nakadawat kita na sa kaluwasan. Okay? Nauna ang pagdawat sa kaluwasan, kunya misunod ang paghimog maayong binuhatan, tungod kay ang iyang mayong binuhatan, mauna iyang pagpadayag sa pagpasalamat sa Ginoo. Pareha ba ipaday ko lang sa isa ka ilustrasyon. Una-una nato nung dinha sa syudad sa Davao. Dunay bata nga yagit ba naa sa nakahigda na diha sa daplin sa kalsada, no, nga way ligo, bata nga grasa. Okay, nagian siya og nindot kay nga kotse, unya gihunungan siya dito, unya gawas ang tao to nga spooting dato. Ningon siya nga, bata, ako kang sagupon. Yung bata yung taon tangla sa nga, tinood na, sir. Yan, kaya naluoy ko nimo, gihugma ka na ko. Kung gusto ka, kung gusto nimo, ako kang sagupon, ang imong apelido, ako ng apelido. Sakay ka diri sa kotse, dalawang ka na ko sa akong kuan,
akong mansyon. So, ang bata, murag di makatuo pero kay nag-insist man gyud ang tao, ming sakay sa kotse. Di papuyo siya dito. Karon gihugasan, gipaliguan siya, giilisan sa maayo. Unya ingon sa iyang sa tao nga karon di na ka mag-share sa ako, magpapa na ka sa ako. So kani nga bata, kuni mo naon, gipunit siya giyan sa lapok, gibutang siya sa kamansyon. Akong pangutana, mao ni akong pangutana sa inyo, sa inyong tanan. Unsa kay reaksyon sa bata karon? Unsa kay iyang himuon sa iyang bag-o nga amahan tungod sa gihimo sa iyang nga gisagop siya nga di man to siya ngayan sa gupon nga himuon niyang anak. Magminaldito ba siya dito sa balay? Mag-abusar ba siya? Siguro kung mag-abusar siya, mingon siguro ang amahan niya nga, anak, wa ka kahinumdum o di ang ginako gipulot, di nga nako gipunit. Nausahay bitaw mga tao maingon nga, uy, ingon na anak dili ka simple ang kaluwasan, no? Nga dawaton na to si Kristo, inusulan ko na akong sala niya. Dawaton mo si Kristo. Uy, kung mauna nga anak na ko niya, di na di ko ma-impyerno. Mubalik lang ko, maghimo lang ko, mubalik lang ko sa pagpakasa. Himuon na ako ni muna na ako na mag-enjoy na ako sa kalibutan. Pareha ka, or pareha ng kung maunay pangununa sa katao sa grasya sa Ginoo, wa siya kasabot sa grasya sa Ginoo. Wa siya ka-experience sa grasya sa Ginoo. Kung naka-experience ka sa grasya sa Ginoo, ang moabot sa imong kasing-kasing mao gyud na ang dako nga pagpasalamat nga Lord. Unsa may ako ibalos sa imong gihimo nako? Imagine. Unang naon ko, kinsa man ako ang pakamatyan ko ni Kristo. Kinsa man ako, unsa may nahimo na akong maayo nga mamatay ang anak sa Ginoo. Magpakalansang sa krus para sa akong kasalanan. Why makuha ang Ginoo sa ako kundi angay ko itambog sa impyerno, pero namatay si Kristo para sa ako. Kung nasabtan to na kaangkon kita sa kaluwasan, ang ato nga kasing-kasing magakalipay gyud nga Lord, moalagad ko nimo. Mao na akong himuon sa akong kinabuhi. Mao na ang pagbag-o nga makita nato nga gikan sa sulod. Kinasing-kasing nga pagbago. Tungod ka nasabtan niya kung unsa ang grasya sa Ginoo. So, dili ko gusto magtapos na ang Ginoo athag kay sa iya nga ang kaluwasan nato dili gyud sa atong binuhatan, kundi iya gyud ning binuhatan nga pinagi sa Balaang Espiritu sa pusulod sa atong kasing-kasing. Gihimo kita nga bag-o sa sulod sa atong kasing-kasing. Unya, gitagaan na kita karon og abilidad nga mahimuot, makapahimuot kita sa iya to please Him. So, ang pagpahimuot kaniya or ang hatag kaniya og kahimutan, resulta ka na sa atong pagdawat niya, sa atong pag-angkon sa grasya sa kaluwasan. So, pinaagi ni ining bag-ong kasing-kasing gihatag sa Ginoo kanato, doon na kita'y handom o abilidad sa pagsimba sa Ginoo sa Espiritu. Sa Juan 4, versikulo 23-24, giingon ni Kristo sa Samaritana, sa pagkatinuod, maabot ang adlaw ug miabot na gani nga ang tinuod nga magasimba sa amahan pinaagi sa Espiritu ug kamaturan. Ug mao kini ang magsisimba nga gikahimutan sa amahan. Ang Dios Espiritu busa ang magsimba kaniya, kinahanglan nga mosimba pinaagi sa Espiritu ug kamaturan. So, ang usa lang gyud ka butang nga gitan-aw sa Ginoo sa ato is kung ang atong kasing-kasing nakailabag yun sa tinuray sa kay Kristo, pinaagi sa atong pagdawat niya. Kay kung tanan nga atong ginahimo pinaagi lang sa atong unod, atong lawas nun, atong unod,
dili na makahimuon sa Ginoo. Di ba natunaan sa miyaging na ang tanan nga gikan sa flesh sa atong unod dili makapahimaya sa Ginoo. Ang gikan ng Gyud sa balaan nga espiritu. So gusto kong doon mamalandong kitang tanan sa pagtakop nato nini atong pagtuon. Nahiabot ba sa imong kinabuhi nga imong na amguhan unas nakaamgo ka nga ako kinahanglan gyud ko nga kaangkon gyud ko sa akong pagka walay nahot, akong pagka makasasala sa tubangan sa Ginoo. Dili gyud ko angay nga higugmaon o makaingon ka nga angay gyud ako silutan kay makasasala gyud ko. Na imo ba nang naangguhan nga kitang tanan dili ko nagaingon nga ang mga tao nga wala na sulod para sa inyong kahimtangan nga maayo sila sa tubangan sa Ginoo kay ingon sa Ginoo sanglit ang tanan makasasala o wala nakahimaya sa Ginoo. Ang mga Parisiyo maayo kayo tan-awon sa gawas pero sobra pa gani sila sa makasasala, sobra pa sila sa maniningil sa buwis. So sa mata sa Ginoo makakasasala kita o wala kitay pasigarbo sa Ginoo. Ug ato nang ginahilusulan. O atong badawat no nga ang gihimo ni Kristo sa cross hingpit nga sakripisyo para sa atong kaluwasan. Natapos na. Wala tay dugang. Wala tay idagdag pa. Wala tay kailangan bang nato nga uy 90% lang itong gihatan ni Kristo sa ako, muhatag pa kong 10%, dili. It is finished. Natapos na. Karon kung ato nang na amguhan, kung ato nang gituuan, may panahon ba sa imong kinabuhi nga imong desisyonan gyud nga Ginoo, ingon gyud ka sa Ginoo, Ginoong Jesucristo nga pasaylo ako sa akong pagkamakasasa. O ako yung giangkon na akong pagkamasa, ngayon yung ko nga ako ang ilansang sa cross, pero salamat Ginoong Hesus nga ikaw ang nagpalansang sa cross para sa ako. O akong gidawat nga mauni ing imong regalo kanako ni nga adlaw. O so walay pagduduha duwaton ko ikaw sa akong kasing-kasing nga Ginoong manluluwas. Sa paghimo nimo ni ana igsuon gala na tao ka pag-usap, dili kinahanglan nga may nabatian ka or nabatyagan ka nga that's the fact in the Bible, no? Kat matuuran na di kinahanglan nga na ay murag hangin nga misulod sa imo, dili kamatuuran na sa tanan nga midawat kay Kristo, gihimo niyang anak, giangkon niyang anak, gisagop niya nga iyang anak, no? Whether you feel it or not. Unya ang balaan nga espiritu misulod sa imo, ang imong kinabuhi, imong lawas karon nahimo ng templo sa balaan nga espiritu ug magahatag og kabag-uhan sa imong kinabuhi. Doon na nakabag-o nga kasing-kasing, bag-o nga mga handom, bag-o ka na nga pagkatao. Dili sa physical, kundi sa spiritual. Kumusta man, nautunta nga kini na siguro sa imong kasing-kasing, ug diha lang gyud ang tinuray nga pagbag-o nga mahimuot ang Ginoo sa imong kinabuhi. Way pulos ang atong mga ginahimo nga himuon ko ni, himuon ko na. Bisa pag unsa na ka halangdunon or unsa ang pagdayaw sa tao sa imong ginahimo sa mata sa Ginoo. Ingon pa sa Isaiah 64 versikulo 6, ang tanan natong binuhatan daw mahugaw lang nga trapo. Ang gihimo lang yun ni Kristo mao lang yun ang matarong nga gidawat sa Ginoong Amahan nga makaluwas nato. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imo nga pulong nini nga hapon o nini nga udto. Salamat Ginoo sa imo nga paghatag nini nga kamaturan nga makahatag ka namo tinuoray nga kagawasan. Salamat nga ikaw na higugma ka namo nga gihatag si nimo ang imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo aron makaangkon kami og kaluwasan. Salamat nga ikaw po naghatag sa balaan nga espiritu nga mao'y among helper nga moagak namo Ginoo sa among mga kaluyahon. Siya ang among gahom nga kami
makahimo Ginoo sa mga bagay nga makapahimuot sa imo. Lord, ako nagaampo nga unta ang mga kahigalaan ko dinhi sa Davao, sa nagapamati imong tandugon ang ilang kasing-kasing, Lord. Ikaw lang makaabli sa ilang mga pangunahuna o kasing-kasing, ug masigurado nila ang ilang pagdawat kay Kristo sa ilang kasing-kasing. Ini nga udto kung wala pa sila nakadawat kay Kristo. Ug ikaw, Ginoo, ang magbag-o sa ila, kay ang tanan nga naa kay Kristo bag-o na. Bag-o na sa kasing-kasing, bag-o na pagkatao. Panalangin ni sila, Ginoo. Panalangin ang ilang mga pamilya, panalangin ni Ginoo nga unta protektahan ninyo sila labi na gyud sa COVID-19 o sa tanan nga mga ginahimo sa diablo aron, Lord, pag-discourage nila. Tagai sila og kahum o kaalam o unta nga magpadayon sa pag-alagad nimo. Kini tanan ang giampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo maluluwas. Amen.